Libuan ka mga job seeker ang target mahatagan og trabaho sa Department of Labor and Employment kung DOLE-Eleven ato sa gipahigayon nga job fair sulod sa usa ka mall sa Ikulan, Davao City karong adlaw, June 12, Independence Day. Sa datos sa DOLE-Eleven, 2,542 ka mga bakanteng trabaho sa lokal ug overseas ang gitanyag. 1,488 job vacancies ang sa lokal ug 1,054 ang sa abroad. 26 ka mga employer ang misalmot sa job fair, 21 ka mga employer ang sa lokal ug 5 ang sa overseas. As of 12 noon, 48 na ang hired on the spot. Apil sa hired on the spot ang taga Cotabato nga si Jonalyn Castillon ug Timothy Jones Suelo nga taga Malalag, Davao del Sur. Sumala nila na masin na sila sa gihimong job fair ug wala sila magdahom nga maapil sila sa madawat diha-diha sa ilang giaplayan nga kumpanya. Nadawat isip cashier si Jonalyn samtang bagger sa usa ka mall si Timothy Jones. Masaya po kasi na-hired po on the spot. Hindi ko po in-expect na ganun yung mangyayari. Pero I'm so blessed po. Thank you Lord. Thank you Lord po talaga. First of all, medyo kuanjud siya ka ng kapoy kay sayog mata, biyahe dire, then layo pag maabtan, then pila pa jud, and fill up sa form, interview, like pressure gamay, then okay man siya kay na hard on the spot man. Sumala sa DOLE-Eleven, gitunong sa holiday ang job fair aron daghang job seekers ang mahatagag oportunidad nga makapang-apply og trabaho lokal man o overseas. DOLE grab this kind of opportunity. The first is May 1, this is Labor Day. Second, Independence Day, June 12. And it becomes siguro it's a directive, it's a practice, and it is a healthy way of facilitating and introducing and also recruiting employment to our job seekers. Higayon sab kini hilabi na sa mga bagong graduate nga makapangita dayon og maplayan nga trabaho. As a department tasked for employment or facilitation employment, we grab this opportunity. But actually, it's been a practice. Before I joined DOLE, this program, Independence Day and May 1, have been the considered venue and platform for job fair engagement. Ikalipay sa DOLE-Eleven nga daghang job seekers ang naengganyo nga mga apply sa gitanyag nga mga trabaho atol sa giorganisa nga job fair dili lang taga Davao City apan lakip na ang gikan sa laing lugar o kasikbit nga mga probinsya. Employment opportunities kay mas daghan ka diri og masudlan. Kaya kung siguro kung dito ang tanaw nila nalaaman, pero ang tanaw mas daghan man dito og mga vacancies, so they grab that opportunities. But if you ask unsa may apekto na diri particular sa Davao, it would also boost and also help the economy. Gawa sa job fair nga gisugdan alas 7 kaganyang buntag, nag-facilitate sab ang DOLE og one-stop shop services sa mga ahensya sa gobyerno sama sa BIR, LTO, Department of Agriculture, Department of Migrant Workers, TESDA, PhilHealth ug naasay sa SSS. Ana sa napulo ka mga ahensya sa gobyerno ang misalmot aron mohatag og serbisyo atol sa aktibidad nga natapos alas 5 sa hapon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.